Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahigos lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kita ragi hapon bay. Kinsa pa man di ay aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon-ta gihapon na mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, balikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswadan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, isaragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kita ragi hapon bay. Gamay pa nga pag-ato nasig bay, gamay pa nga pag-sakripisyo, ikaw ang kinatanan. Sa atong paglaom. Mass intentions offered August 29, 2020, Saturday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis Sencha, Arnold Piner, Anampi Arcos, Angeli Bano, Valdevera, Willie Ligayo, Eugene, Samuel, Juju, and Bernadita, Wilfrido and entire family, Angela, Mark Boqueron, Nonoy, and Bernadette Erizari. For spiritual strength, enlightenment, protection, safety, conversion, and deliverance, and good health of Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos, Kabilan and Villamor family, Rooney and Hazel Villamor,
Brian Carlos and Jane Bellamore. Maria Concepcion, Carl Heinz, Rosemary, Andrea H. Bauer, Juliet and Carl Piras, Eugene and Clino and family, Eddie Dares, Crisilda Haka Kabatingan, and Lim family. Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Gisa Cristil, Fitch, Jeffrey Ogalino, Sigmund family and Volio family, Elizabeth Concordio Felipe Sr., Jonathan, Vincent, Eugene, Gloria, Rolando, Nining, Gabiana and family, Enriquez and Osorio family, Dalin Gloria, Lilibet Haka, and Angelique Haralbi. For good intentions of Maria Divina R. Endrina and Gaudincia Texon and Clint John Cabosas. For the success and pass the IELTS exam and interview of Leslie Ann Velia Gonzalo. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. Safe pregnancy and delivery of Consolacion in Clino. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Enclino family, Gloria Liken and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Chito and Grace Galang, Balanga family, Rodolfo and Gente, Inocencio and Ramon Toyugan, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag Hain Kadto and Ricafrente family, Miss G. Laurentes family, Ramos, Biluso, and Velyiza clan, Gerson family, Carmelita L. Mori, Apari family, Mrs. Aquilina Dutelios Vidal and family, Cabusas family, and Yap family. Birthday of Irma, Alwen Feniza, Juni and Vicky Enriquez. 49th birthday of Erlinda Bacos Basilgo. 5th wedding anniversary of Bambam and Patricia. Mass souls. Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, and Naon. Alfredo Perpetua Leonardo Sr., Mauro and Manuela Shalani George Sr. and Jr., Ninita Edmundo Clara Silveria, Romolito, and Rimo. Victory Fernando Eloterio Bidasco Candido and Lydia. Eugene Jesus Elizabeth, Jeme Remy Lee Fong, Christy Tuta, Betes, Tomasa Servilla, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita. Ronaldo Marquez Manoreña, Attorney Paterno Belsinia Jr., Agnes and Nieves, Josepos Peregrino, Amy Maria Rosario, Dioscoro, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa Jose, Catalino, Filomeno, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, and Millie. Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Hermenegilda, Manuel, Fructusa, Marcelo, Clito, Maxima, and Bernadita, Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Toclis, Isagani, Lourdes, Lucrecio, Edwin, Charles Sogbert, Josefina, Gaudincia, Josephine, Rudnef, Cesar Luzada, Giancarlo Nimel, Michael Luzada, Juanita Luzada, Matilde Milgar, Joel Luzada, Fee Luzada, Silas Omandam, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina Oping, Vector, Berteng, Gori, Ines, Henyo, Tinay, Merto, Rita, Lalucha, and Inigo Sr. Angeline, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, and Romeo. Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Pio, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yulina, and Simon. Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldarico, Winifrida, Matias, Feliza, Aurea, Rodeleno, Teofila,
Cornelio Sr. and Jr., Jaime Sergia Felipe, Carlito Celso Ricardo Nicanora, Pablito Fe Epipanio Demetrio Sr., Bandilla Erlenda Edelberto, Jesus Romeo Alfredo, Rinaldo Cesar Dominga, Hani Lee Hospicio Sr. and Jr., Presentación Erlendo Porferia, Tomas Carmen Gregorio, Francisco Ernesto, Maria Dominga Main Ann, Rona May, Severina Telesforo Hinara Placida Pedro Eulalio Tranquilino, Alberta Yotequio Gerarda, Dominador Senior and Junior, Guillermo Honoria Gregoria, Adelina Patrocinio Ernesto, Osipa Ignacio, and Amparo. Flor de Liza Zutico, Victorioso Victoriano Loesa, Ida Rosario Pidio, Rey Zinaida Candelaria, Daniel Eva Rolando Sr. and Jr., Maria Faustino, Crisanta Pedro Nicolasa, Orlando, and Carlos. Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elintira, Emerian, Federito, Florendo, Pilar, Jubito Jr., Beriano, Azucena, Gloria, Pedro, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr. and Jr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose Raul, and Ninita. Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Dioscuro, Emilio Camincia, Josepos Benyalun, Dioscuro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Louis Tohoy, Ronelo Amparo, Roldan Douglas Candelaria, Nicolas Luis Norma Restituto, Justina Prudencio Guadalupe Cirelo Tito, and Ida. Dalmacia Demetrio Romana Joaquin, Catalina Pedro Jesus Angel Binancio Juleto Marcelina, Magna Concordia Consolacion Felix Natividad, Dionisio and Adriana, Ertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr. Abisha, Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix and Marisa, Alex Murakami, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filosopo, Joy Filosopo, Saturnina Corbita, Gina Paredes, Chris Jane Laurente, Paciencia Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin Paul, Justino Paulino Jr., Soledad Yoligio Rinaldo Nicolasa, Paulino Sr., Jose, Jesusa Catalino Anisita, Meridon, Bibi Boy, Basilia Pelogio Margarita, Felicida Manuel Apolunia, Celestino Flaviano Gregorio, Milicio Ingracia, Prima Severa Maria Aquiliana, Cherilyn Wilfredo Bonifacio, Alejandra Dominga, and Victoria. Felicissimo Corazon Evangeline, Maria Antipolo, Ruel Gabriel Anastasia, Francisco Basilio Marcelino, Leti Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Claim Andreos Llenos, Natividad B. Sarino, Belinda Sicuya, Sotira Dumdum, Fortunato Dumdum, Fortunato Dumdum III, Bibincia Dumdum, Felix Dumdum, Igmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bongot, Eustaquio, Dennis Cañete, Gaudio Luab, Arturo Luab Sr., Alin Luab, Sheven Clark Luab, Eldaro Sanchez, Hermes Sanchez, and Marciana Sanchez. Candido Sanchez, Librado Gerson, Bernardino Lim Sr., Camilo Hakusalem, Judito Hakusalem, Nulan Tapales, Agustina Leria, and Satorinas Leria, Ivy Estañero, Demetrio Edelberto, Juan Sr., Erlinda Vector Hospicio, Bandila Tia Miding, Idna Cabase, Jodusia Dado, Jaquilo, George, Demosthenes Sr. and Jr., Corazon, Jose Felix, Jail Carlos, Florentino, Estrelleta Roberto Heidi, Protasia Clarita,
Feliciano Pantorilla Antonio Leonardo Sr., Josipa Leonardo Antonio Leonardo Jr., Josepina Baiz Rodolfo Leonardo Bernardo Galan, Roberto Mori, Miguila Mori, and Romel Baiz. Alfonsa Miguel Beatriz Sofia Froilan Agustin. Alfonso Flores Jr., Teresita Flores, Anastasio Flores, and Josefa Flores. Salome Apari, Bonifacio Apari Jr., Bonifacio Apari Sr., Sibiro Nelson Añano Claudia, Francisco Juana, Jaime Narciso, Dalmacio Alfredo Lombres Sr., April Rose Nemenzo, Leonisa Madugay, Severiano Felisa Victorino, Miguel, Baby Boy, Vicente Jr., Dimboy, Roy, Junjun Lidon, Carmen, Pantaleon Sr., GC, Catherine, Aurelio, Nemesis, Luisa, Michael, Jeffrey Natividad, Javier, Catherine, Juanito, Ezequiel, Escolastica, Gabiana, Christopher Tangag, Laurencia Abella, Bonifacio Abilla, Guillermo Sebastian Sr., Agustin, Jesus, Pina Florencia, Emeritus Bibo Tan, Felicissimo, Pilar, Seriaca, Teodoro, Idna Emerson, Amado Belia Diego, Sheila Marie Angeles, Ramon Jose Jesus, Juanito Eduardo, Glina Julius Francisco, Rosila Basilisa Placido, Alberto Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Tita Alvarez, Carmen Juvenal Osorio, Paterno Belsinia Jr., Mariano, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bungtan Jr., Godofredo Anjoscuro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josipos Abaya, Sisinando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonidas Rodrigo Roberto Maxima, Zinon, Recky, Junicio, Antonia, and Felix Yuson. Edgardo Apolonio and Vidal Siroy, Monsignor Jutay, Adelino Sotira Miguelien, Lucita and Catalino Kabatingan, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomiro Nadal Jr., Antonio Iala, Esperanza, Jose, and Isabel. Berhelio Exaltacion Teresita Josipa, Agustin Catalino Immaculada Oliminado, Herminia Borja Omicruz, Poncionita Nadal, Marciano Salahiron Sr., Yunura Salahiron, Juanito Nadal, Junaito Nadal, Cesar Carbonilla, Ibilin Pilar, Berna Soberano, Denes Lourdes Iyong, Gloria Celestino Benedicta, Esperanza Nicanor, Eduardo Quizon, Italio Sadora, Catalina Sadora, Jesus Sadora, Estelita Sadora, Dioscoro Sadora, Anania Sadora, Dionisio Sadora, Marilyn Sadora, Felimona Velleber, Erinio Bellamor, Gaspara Onciano, Lydia Quijano, and baby Angel Delgado. Birthday of the late Franz Ace Eray. 8th de Novena of Yolhel Pastoriza. 9 days Mass Sol for Alex C. de la Calzada. First death anniversary of Paul Anwar Belyarial and Natividad Sarino. 9th day Novena for the 38th anniversary of Maria Hazel Reyes of Polentissima. 8th day Novena for death anniversary of Caridad Formoso. Death anniversary of Angeles Salazar and Alberto Arisgado. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ganggugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Paanaa usab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining August 29, online Mass at 6 o'clock in the evening, anticipated Sunday Mass kini. Ug atong gihandom 22nd Sunday of Ordinary Time. Pero ato sang gihandom kapistahan ni San Roque, ilabi na sa Sambag nga karon magsaulog silang ilang fiesta. Atong ilakip ang atong sa atong mga pag-ampo ang ilang mga intentions labi na sa pamilya sa San Roque nga sakop sa Sambag. Ato sang iapil, I'd like to invite you to offer your personal family intentions dinhi sa atong altar, lakip ng atong mga parish intentions, among them good health and safety of all our parishioners, Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family, intentions sa CIT High School Batch 72, nila ni Albert Lim, Criselda Lim, Pasitaong Kukiuy, Carmen C., Gemma Chua. Ato sang iapil ang na mga nagsaulog silang birthdays karon, labi na si Ami Labadia, Rosa Lestino. Ato sang iampo for the successful IELTS exam ni Irish Cindy Lucas, for the healing and spiritual strength nila ni Halemani Ranganath, Father George, Justice Poy, Dr. Pasita, Dexter Rabanillo, Jeffrey Pan, Armando Medolyar, Elena Bernasor, Kim Delia Villacastin ug ni Welsha. Ug ang mga kalag nga ni panaw na dila ni Yulhil Pastoriza, Teresito Yap, Hazel Reyes Opolentissima, Freddy Ruth, Dennis Jose Cañete, Armando Fortus, Pat Belsinia, Felipe Tan Intantan, Juana Valencia, Perpetua Tanduk ug Rodolfo Lorenzo. Mga igsuon, maginulso kita karon sa atong mga sala aron kita takus ug andam pagsalmot ning santos nga misa. Ikaw nga gipadala pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo, Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaluy kami. Ikaw ang Ginoo among Dios, kaluyan mo kami. Ginoo, Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios. Himaya, himaya sa kahitasan. Himaya sa Dios. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Dios. Ukadait sa iyang mga tao, Ginoong Diyos, langit
Diyos samahan, magkagagawang sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kainasan, himaya sa Diyos. Nagasimba kanimo, nagapasalamat, nagday kami kanimo, Ginoong Jesus, bukod sa amahan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kainasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Kordero sa Diyos, Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kainasan, himaya sa Diyos. Nagalingkod sa tuo sa Diyos Amahan, ikaw lamang ang Ginoo, uban sa Espiritu Santo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos nga gamhanan, punang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugang yang among pagtuo, ug sa imong waypuas nga pag-amuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ginoo, gilimbungan mo ako, mas gamhanan ka kay kanako. Busa wala ako'y daganan, ang tanan nagbiay-biay kanako, ug gikatawan ako nila sa tibuok adlaw. Inigsulti ko, musinggit ako sa pag-ingon, kamatay kalaglagan. Ginoo, gibiay-biay ug yamiran ako nila kanunay, kay gisangyaw ko man ang imong gisulti. Apan kun miingon gani nga kalimtan ko ang Ginoo, ug dili na ako magsangyaw sa imong ngalan, bation ko nga daw kalayo nga nagdilaab ang imong gisulti sulod sa akong kasing-kasing o kabukugan. Naluya akong pinugong niini, ug dili ko nagayod kini kapugngan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo, akong Diyos. Tubag. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo, akong Dios. O Diyos, ikaw ang akong Diyos nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, o giuhaw ang akong kalag
sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig, tubag. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo, akong Dios. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa santuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo, tubag. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo, akong Dios. Sa ingon ni ini, daygon ko ikaw, samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imo ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkiti, mabusog ang akong kalag, ug sa magsadya ang ngabil magdaig kanimo, ang akong baba, tubag. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo, akong Dios. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag, dagadango pag-ayo kanimo, ang imong tuong kamot, nagasapnay kanako, tubag. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo, akong Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutana. Kundili ipagbag-o sa Dios ang inyong paghuna-huna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit, ug makapahimuot kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Balihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Naa kanimo ang mga pulong away katapusan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sukad niadtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug giingnan. Dili unta kana mahitabo kanimo, Ginoo.
Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako, kay ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Unya, miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan, hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus, ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan, ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magapaton niini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Ang tao walay bisan unsa nga kahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Mayong gabi kanatong tanan. Maayong gabi. Ang diwa sa atong ebanghelyo, we are reading from Matthew chapter 16 verses 21 to 27. May tungod sa hagit sa pagsunod kang Kristo, the challenge of discipleship. Ug dinhi naghatag og requirement si Jesus how to be his disciple. Tulo ni kabutang. Una, miingon siya, paghikalimot sa iyang kaugalingon. Deny yourself. Ikaduha, pagpasan sa krus. O ikatulo, pagsunod na kang Kristo. Mao ni ang hagit sa pagkatinunan. Pero akong i-focus ang akong sharing mga igsuon sa atong first reading ug sa atong salmo responsoryo. Kay bisan pa sa Old Testament na anay mga tao nga gihagit nga mo sunod sa Ginoo, ngang ilang tibuok kinabuhi ilang ihatag sa Dios. Ang salmo responsoryo nato, Psalm 63 nga nag-ingon, ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo atong Dios. Gahapon fiesta ni San Agustin. O usa sa mga nindot kaayo nga pagtulunan ni San Agustin, ingon siya no nga ang tao kuno mga igsuon helpless o restless kung dili niya mahikitan ang Ginoo. Magpadayon siya no nga dili katugpa, nga dili siya mahimutang kung layo siya sa Ginoo. Ingon si San Agustin, my heart will ever be restless until it rests in thee. Di ba mao ni ang tema sa Psalm 63? Akong kalag giuhaw ug dili kini no ma-quench ang iyang thirst kung wa ang Ginoo. Unya ang atong first reading pahin kini no sa kasinatian ni propeta Jeremiah. Isud ko sa seminaryo, 13 years old, no, dinha ko sa Lawaan High School Seminaryo pa na sa una, Don Bosco Missionary Seminary. Ug sa among first year, among gitun-an ang Bible, Old Testament, New Testament, no, pero binata pa ba kay high school pa gyud mi. Ug sa Old Testament, usa sa mga unforgettable prophet nga akong nahimamat, mao ni siya, si Prophet Jeremiah. Ug di ko kalimot ani niya, unforgettable kay nako, kay ngano man, kay sa among pagtuon, no, sa niining Prophet Jeremiah, no, among gitun-an ang iyang kinabuhi, ug ang iyang pagtulunan, no, and we began with the call of Prophet Jeremiah. Imo nang mabasa Jeremiah chapter 1 sa sinugdanan gyud nga giingnan siya sa Ginoo. Jeremiah, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart to be a prophet to the nation. I have appointed you. Unang among gibasa sa Biblia namo. Pero
Unya si Jeremiah, no miingon siya, reluctant man ni siya nga propeta. Kana bitaw di mo sugot, hadlukan kayo. Reluctantly miingon man si Jeremiah, but Lord God, ayaw na lang. I don't like to be a prophet because I do not know how to speak and I am still a child. 20 years old siya ato siyang pagtawag. Pero ang confusing ba sa Bible, kay na drawing dito. No, niya ang drawing ni Jeremiah, ngingon siya, I am still a child. Ang iyang naong kay bunguto naman, niya upaw pag yun siya. Mao na nga sige mig pangatawa, unsa man nga child oy? Bunguto na, niya upaw pag yun. Mao na nga unforgettable kay nako mga igsuon. But if you dig deeper and understand the life of Jeremiah and his ministry, it will really make sense why he lost all his hair. Nganong naupaw na siya. Ngano man, naupaw di siya because of his misery, because of his heartache. Kay ngano man, 20 anyo siya, gitawag sa Ginoo nga mahimong propeta, pero ang iyang mensahe alang sa katawhan sa Israel, nga mga tiguwang na, mga senior na, di man maminaw ang mga senior. Gibaliwala man ang iyang mensahe, giitsapwera man ang iyang mensahe, wa siya paminawa. Ug mautoy dako kaayo nga krus ni Jeremiah nga he was called to be a prophet, gitagaan siya unsang iyang isulti to be a mouthpiece of God, pero ang iyang mga audience, ang iyang mga listeners dili maminaw. Dinhi sa simbahan no nagwali ko, nindot kay mong nga tanan-tanawon, murag gyud mo grade 1 section 1. No, kay maminaw gyud maayo, no, naka-distansya pa gyud, naka-maskara pa gyud, no, nagsunod gyud ba, no? Pero una-una si Jeremiah, no, nga dili man ingon ana ka receptive sa maninyo nga maminaw gyud og mutan-aw nako. Wa man paminawa si Jeremiah. He was born from a priestly family, taga Anatot, no, kung imong tan-aw na ang iyang kagikanan. And he lived in the most crucial period of their history. Kaya nga naman, si Jeremiah, usa sa mga saksi nga ang ilang lungsod, ang ilang syudad, ang Jerusalem, giguba. It was destroyed. O ang ilang nindot kay nga templo, nga gihimo pa ni Hari Solomon, giguba, gisunog. Nakasaksi siya, nakahilak siya. Grabe kayong ang ilang experience mga igsuon nga nakakita sila gisunog ang nindot og santos nga templo. And so it was the lament of Israel, brothers and sisters. And worse, sa wa pa ni mahitabo, wa pa nasunog ang ilang templo. Imagine na masunog ang simbahan, ang Lourdes, wa na. Unya maguba ang Cebu, iyon ana ang nahitabo sa ilaha. The worst thing, wa pa na mahitabo, nakakita na siya ni ini, gipahibaw na siya sa Ginoo, and he tried his best, his very best to warn his people. He sounded the alarm but because of their spiritual depravity, they turned away from the God who loved them. Ug ilang giilisan ang Dios nga nagmahal nila. They turned to idolatry. Ug maotoy sakit kaayo ni Jeremiah, and they would not listen. And in fact, they called him a traitor. O gusto ba gani ilang patyon si Jeremiah? No, kay iyang mensahe kuno, he was a prophet of doom. Mao ni ang atong first reading, Jeremiah 20 verses 7 to 9. Jeremiah complains to God for preaching, having to preach an unwelcome and unpleasant message sa iyang katawhan. Ug dinhi iyang gi-expose ang iyang struggles ug ang iyang conflict nga naasud sa iyang kasing-kasing, and he cries out and he laments, Ginoo, imo man kong giilad ug nagpailad man sad ko. Kay lisod kaayo musangyaw sa mga tao nga dili bungol pero nagbungol-bungol nga di gyud maminaw. And that was the experience of Jeremiah. He realized his prophetic vocation was bitter-sweet. Nganong sweet man? Because he experienced God.
He had a very close, intimate experience of God. Kailas siya sa Ginoo, ug ang Ginoo nagpailas siya kaugalingon kang Jeremiah, nga di gyud siya makaingon nga dili tinuod ang Ginoo kay para sa iyang kinabuhi, para kang Jeremiah, God was a living God. Mauna no nga ang iyang prophetic vocation, it was a sweet vocation because he had a personal experience of the living God that brought reverential awe and marvel in his life. But it was bitter. Pait kaayo kay nganuman because he had to represent God to a stubborn, hard-headed, and hard-hearted people. It was so difficult because they were so insubordinate. Iyon anang iyang experience. And he felt trapped, mga igsuon. Na-trap siya. Murag gusto siya nga dili. Gusto siya because he would represent the God whom he loved, pero di pud siya gusto kay mga bungol maning iya mga tawhana o di gyud maminaw. But he was trapped by his duty and his love for God. And that was the reason why ang iyang bukasyon, it was like fire in his heart, nagbaga sa iyang kasing-kasing noog sa iyang kaunuran nga kinahanglan gyud siya musangyaw, pero lisod kayo ang iyang kahimtang. It was burning in his heart. And that's why, brothers and sisters, we can describe Jeremiah's vocation into 3 L's. Tulo ka L. Number 1, first L, he had to love God. Tungod sa iyang experience sa Ginoo nga buhi, iyag yung higugmaon ang Diyos because God called him. It was God's initiative that he becomes a prophet. He was chosen even before he was born. He was predestined. He had a special closeness to God. He had a privileged experience, brothers and sisters. Mauna, he cannot but love God. Ikaduha, he had to live for God. Tanan niyang buhaton alang sa Diyos. He will be God's messenger. He will be God's mouthpiece. It is more than just a job. It was more than a profession. It was his very life. It was his calling, and it was a lifetime calling. Dili siya makabalibad sa iyang bukasyon. Dili siya makatalikod sa iyang bukasyon. Kay mao man na ang tawag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. And it will involve all his time, all his energy, 24/7. It was a full-time job. It was a full-time work. And finally, ikatulo nga L, he had to labor and he had to suffer for the Lord. As a prophet, he had to be faithful even though it was difficult. Bisan pa it was tough and people got mad by his message because he was calling, he was calling iyan ang gitag-an nga maguba ang Jerusalem og masunog ang templo o gitawag siya nga traidor sa mga tao. In fact, gusto siyang patyon, gilabay pa siya sa atabay, daghan kay siya mga experience. His life became a symbol. One time, giingnan bitaw siya si Ginoo, Jeremiah, pagpalit og underwear. Suluba. Human, pag sulob niya, giingnan siya, hubua ang imong brief, imong underwear, ug tagua didto sa dapit sa may sapa. After 1 year, gibalik na po niya, kauta ang imong ang imong gitago nga underwear. Unya, suluba na sad. Yang gisulob, ug nakakita ang mga tao, ug gikatawaan siya, nga gisi-gisi na, ang iyang gisulob nga underwear. Pero giingnan sa si Ginoo, Jeremiah, kanang underwear nga imong gisulob nga gisi-gisi, maunay simbolo, that is the symbol of the unfaithfulness of Israel. Kay nganuman, they were not clinging to God closely like an underwear. Kulbihan, hastang underwear gigamit sa Ginoo aron mahimong pagtulunan. Jeremiah's life is a lesson for us. God challenges us also into these 3 L's.
that we have to love God because He has chosen us even from our birth. We have also a special relationship with Him, and we are special to Him. He is our Father, and we are His children. Ikaduha, we are also challenged to live for God alone. Nga magpuyo kita, alang sa Diyos lamang. As God has given us life, we allow Him to get involved in our daily life 24/7. That we offer all our life and all our time and all our talents to Him. Ug ikatulo, that we labor and suffer for God alone. Atong kinabuhi, brothers and sisters, is like a roller coaster na ay ups and downs atong kinabuhi, no, na ay mga kasakit ug mga kaguol ug mga kalipay sad mga igsuon. Karon ning COVID, no, natas kasakit, no, natas sa murag natas prisuhan, but let us be courageous in working and suffering for God, and let us cling to Him as close as our underwear. Amen. Palihog manindog. Atong isangyaw ang atong pagtuo sa pag-ingon. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Pagampo sa katawhan, pinagi sa pagdumili sa kaugalingon, gipas-an ta ang krus matag adlaw. Nining atong paglakaw subay sa mga tunob sa atong magtutudlo, magampo kita alang sa uban, kay niining paagiha gisalikway ta ang pagkahakog nga maoy mubulag kanato gikan sa Dios. Busa moingon kita, Amahan, patalinhugi ang among pagampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Alang sa atong Santo Papa ug sa mga kaobispuhan nga nagpas-an sa krus sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi ang among mga pagampo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno ug sa industriya nga gitintal pagmando sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi ang among mga pagampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga makabot na nila ang pangandoy sa kaluwasan sa ilang kalag, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi ang among mga pag-ampo. For good health, safety, and protection sa tanan natong mga parokyano dinhi sa Birhen sa Lourdes, lakip na ang sambag nga karon nagsaulog sa ilang kapistahan ni San Roque. Ang mga pamilya nga sakop niini, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Ang muhalad karon mao ang Sambag Community. Palihog manindong. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagibaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin, ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan,
uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya sa way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 nga Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Taygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana, Hosana sa kahitasan. Palihog manluhod, Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon namo ining pan, ug matagin mo ikan sa kalis, nagmantala kami Ginoo sa imong kamatayon, ang tuloy kamo aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo. Nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari, tanang imong katawhan, tanang pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang yang bana, uban sa mga apostoles, ni San Juan Bosco, Saint Bernadette Soberu, San Roque, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon isip mga igsuon, isip usa ka banay, magampo kita sa atong langitnong amahan. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang ngalan mo, moabot ka na hamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang among mga kalanon ihatag mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala, kana amo. Ug ayaw intawon kami, itugyan sa mga panulay, hinuno aluwasa kami sa kadahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ug ang dahumog ang imaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panag-inigsuunay.
palihog manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Sa panahon sa pangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paaboto nato ang mga aserit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang mga yellow marking sa saog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sagad ako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na lahibong tao. Aron hiusaon bisig katawan, mabahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusaon ta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigong unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusaon ta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigong ta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo.
palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligo noon ta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people thus to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Sa aron pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manglingkod ug sunda ang mga instructions sa mga asirites. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanim. manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Happy Fiesta sa San Roque sa Sambag. Pakpak ang San Roque. Ikaw kitang tanan panagsuon sa kusa akong pamilya sa Diyos. Ibig kitang Itikot kita sa gugma, tinutulungan kita magtawa. Sa Diyos na atong Amahan, isang yawta sa kalibutan, isang yawta ang kamatuoran, isang yawta ang iyang Kahayo, isang yawta ang iyang lahong.